Tutok bakatok sa auto padayon ta sa tuwang panaguban, padayon sa tuwang paglanog-lanog, padayon sa pagpahimsog dinhi sa tuwang programa mga kabisyo, my love so sweet. Oras nato alas 12:13 na gyud. Hala sige hinaot sa kumudiha. Nakapanukad sa gihapon sa inyo ang pagpaniudtog, nakapalig-on pud sa inyong kalawasan batok sa mga sakit, especially kung ikaw high blood. Na kay maintenance diha ay kung daan pa dang nana kaniana, mahimong ubanan pud sad nimo og herbal, no? Para natural ang imuhang blood pressure mo baba. Kalabo Plus with garlic, lemongrass, turmeric ug kalabo leaves. White o green ang color sa kapsula niini, no? Makatabang moalibyo sa high blood, hypertension, arthritis, rheumatoid, patol, fatigue, dengue fever, ulcer ug uban pang mga balatian. Parisi sa kalabo with mangosteen para optimos ang kombinasyon. Kalabo Plus or Kalabo Plus herbal products ang pinakamaayo nga food supplement ora mismo ang epekto. Duyog ta padayon sa tuwang paglanog-lanog, padayon sa pagpahinsog. Still kauban gyapon mininyo kinigyapon si Mike Killing. O kinigyapon niya kinigyapon taro way lumping, kinigyapon si Lolo Baba. Kumusta mong hurot diya karon? Init kang adlaw sa may mga tripping ninyo lugar. Yaban karon bisag init kang adlaw. Alang sige. Pasingot gyapon. Huwag lupit. Maligo maganit yung tagdagat o swimming pool. Ang dagat pwede pong inita. Ang tubig pwede inita. Mura kagi, pabukalan kagi. Asa naman ito mamimutangan kagi. Mainam yung kayong kuhan karon nga solusyon, no? Magpabukid yung taon-tuod kayo ta. Mga tutawag lugar nga medyo bugnaw-bugnaw yung kayo. Diba? Sama na lang anyang lajing house. Bugnaw mo na dyan, barato pag yun. Kung mas bibo kunya kay kauban, so tawagi ko. Banyan ka. Bantayan ta ka. Ay kabila ka. Ay nako. Anyway, padayon ta mga kabisyo, my love so sweet. Doyog ta nining programa natong Katok Confession. Laing kaagi ang atong pagkasayaran. So katong mga gusto mag-share sila hang kaagi po sa confession diha, pwede mong padala, mag-message lang diri sa atong Katok Confession Facebook page. Like and follow pudo sab aron mabasa nimo ang mga stories nga to ang basaon diri sa kahanginan. And every time kita mag-live, ma-feature po ta diha dapita, no? Okay, so plus start ta ninyo sa ato ang Katok Confession. Ani na, Lolo Baba. Ala sige, larga bula. Lasta na po tayo uban-uban sa tuwang programa. Katong mga gustong pa mag-atag sila mga reaksyonis. Pabati po mo yung sila mo, pungkol mo. 0917-509-5493. Again, usubong ko 0917-509-5493 ni ato ang text line number. Nag-assume, Lolo Baba. Nag-assume magbalay, sakyan yan sa mga siya. Nag-assume, matod pa niya sa relasyon or sa pagigugma. Matod pa niya, ayaw ka goal kung karon ikaw single. Kayugma, single gyapon ka. Basta hindi pa panahon nga makita nimo ang true love nga gipangandoy nimo. Ayaw ka balaka kung gibiyaan ka. Mas maayo pa nga mag-inusara kaysa magpabilin sa relasyong walay klaro or asa paingon. Lyrics sa isa sa akong favorite Cebuano songs. Karelate kaayo ko sa lyrics sa kanta ni ini. Ako di ay si DK. Yaw si pangalan DK. Sabi siya pa Lolo Baba. Nakuhan. Naughan. Nadugmok. Nadaot. Napanos. Dagan nga niya siya. Taga Valencia day ko, 25 years old. Almost 6 years na day ko nga single. Agoy, gilumutan na ni siya. Kaloy po, gilawa-lawaan na. Nakasurvive raman pud noon tuod ko. Thankful ra pud sad sa Ginoo. Pero happy ko with my friends and family. Amo maginya isulti sa mga single nga pag-iuyab. Happy ko sa kong friends and family. Pero sa sulod sa kasing-kasing, asa naman to, wala may mungayab sa kuha. Black ka naman kuha niya, hirap naman ng ganito, Pero naagi mga panahon, dili dyan malikayan nga maibog ka sa mga uban nga lami kaayog love life.
I only had one ex, my first love. Dugay taon kayo ko naka-move on atong tawhana. Siyempre, love good kayo nimo, but sad to say, dili me meant to be. Our relationship lasts for only 8 months. Then pagka next year, nabalaan na lang nako nga nagminyo na siya. Agoy nyoy, looy po. Kinahanglan ko magpadayon sa kong life. It's not the end of the world. Hangtod nakatrabaho ko sa isa ka department store. Year 2012 until now. Dari nako na ila-ila ning maong lalaking tall, dark, and not so handsome. Pangalan lang nato siya, Dikoy. Basketball player ni siya. Agoy, mga basketball player, ganyan mga dari, trabagit kayo na sila. Nagsugod siya trabaho diri sa akong trabahoan. Last year. First time namong nag-meet, dili ko ganahan niya. Then unexpectedly, nagka-boardmate me. Dito na dayon nagsugod ang tanan. Dito na nagsugod ang among friendship. Dito mi nagka-close hangtod sa closeness to point nga makakita sa mua malaan gud ming mag-uyab. Daghan kayo mig memories nga nabuhat. Mga first time nga mga butang nga nabuhat nako kauban siya. Agoy suyup ni ba? First time gyud. Wapo siguro lulubaboy. Oh, ganyan. Wag talaga kayo magpunta dyan. Masisira ang buhay mo. Ha? Mamamatay ka talaga. Among mga laag nga bisan asa may maabot. Dili man yun kulagan. Pero everyday, sige mig storya, katawa sa mga nonsense nga mga butang, maginitikay. Tanaw og mga movies, mahadlok na siya og mga horror movies. Bayot kayo. Iso may gimadilo ka niya. Nandiyan ko mo tanawan niya, kaya makabayot mi day niya. Magdungan mi kaon, tabangan ko niya kung manglaba ko og daghan pa nga mga memories. Nga gusto na nakong kalimtan. Okay na gud unta ang tanan pero dili pwede kay naa na siya ay uyab. O nga nyo man jay kung niya uyab, sa may problema niya. Ha? May ilog magani niyang nayuta, ikaw panyon ka ha? Kanya panyon ka ha? Wapay titulo. Ha? Okay na gud ang tanan pero dili siya pwede kay naa siya ay uyab. Wala ba day ma-fall sa tao nga naay uyab or basin friendship lang jud pod tong iyaha. Ako lang ba ang nag-assume? Dili na ako malimod. Love na nako siya pero kinahanglan ko mo distansya. Nag-resign siya sa trabaho atong January, wala na mi nakita. Katek siya pero gusto na akong putlo ng among communication. Gignan ako siya nga dili na siya mag-text ako o mag-focus na lang siya sa iyahang uyab. Pero naapagyapong part sa kuha nga gaasa, ga-expect, ga-assume, abasin pohon pwede na. Joker lang kaayo kay mag-move on ko bisan walay time o walay kami. Time heals. Malimta na lagi na ako siya pohon. Still patiently waiting for Mr. Right. Aha, naka na siya. Kanyang imo Mr. Right nga ginya pangita. Si mo ang damgura niya. Walay Mr. Right taon good. Ay mo pagandumandum niya niya, no? Kay kanyang inyong gitanaw, pangita nga Mr. Right. Salida rin nyo nakita nga ila-ila. Pagkaday mo. Ang inyo ang lalaking makarelasyon sumaabot. Dili na siya right person sa imo ha. Dili na siya gitadhan niya gid para sa imo ha. Pero mo na siya ang mahimong igo para sa imo ha. No, dili na siya right para nimo. Kay matud pa nimo ngita kag Mr. Right. Okay, mabot magud ang mga time mo gigayon nga mag-away mo, magsinumbagay mo. Oh. Kanya, diyan din ka mo, angkol, may pagulat ta kanya. Di ka ilada. May pagulat ta kag sugot niya. Kaya, pagkain nga pagkasulti, adlaw-adlaw, dili jud ka. May gugma niya dyan siya, kaya makakita jud ka, og mga dili maayo, no? Hindi mo ganahan nga, makairit lagi sa imo, pero love ninyo ang isa ko siya. Oh, magpabiling yapon sad mo. So, walay Mr. Right. Kung kinsay mo abot, kanya ay maayong tumong tinguha, kanya mo na siya. Oh. O ya tapos
Kamu mga babae mo na nakabuktik-tik sa inyo, ha? Sige lang magpaabot, dili mo mulihok, ha? Kapwa kay mo ba, ha? Kamu na po'y panguyaboy, ha? Liyok-liyok po sad mo pag may time, kay wa mo na sayod kami na mga lalaki niyang paabot po ninyo. Ni madlok pang na sila lulbaba kung ganing sila mo make mo balin base ng mga lalaki. Mutik advantage sa paminaw la gwapo kaysa silang kagulingon. Nga sila gila pa sa babae. Kay panalagsaon nagigay ng mga ingana, mahitabo na ingana. Hinuon po siya, no? Pero sige, ikaw good. Kung asa ka malipayon, kung asa kay kuhanin mo. Ha? Tama na po ito yung gibuhat para di siya makakuba o relasyon. Diba? Kaya kanyang mga lalaki bitaw, bisag na uyab, sweet kayo sa lain, pag nagay sila matipuhan, makagustuhan, ayaw kayo mo pabiktima niya. Ayaw kayo mo, kay kanyang mga klaseng tao, pa-fool kanya sila. Pag maibog ganyan kanya sila, o niya tapos, maglambing-lambing nagpinakalit si mo, bisag na ay uyab, ay nako, inya ang bagakon, di ba bilangkad ka dayon, ha? Ano ba itong nararamdaman ko? Parang dito tama pero masarap eh. Hindi ko na talaga mapigilan, Sinta. Bira naman to. Anyway, alas 12:24 na. Sumuko to siya, mga kabisyo, my love, so sweet. So better, dapat mo lulubaba. Paabot ko lang padayon sa imo ang pagpaabot mo. Anto sa magidad ka, 101. Ang grabe naman budsad. Ay kabalyak kanya niya, kay kanya mga inganyang ijara, nindot na kanya siya, katagaan ka o pila ka milyones. Abi ba niya ako sa una, jubinta na to, pag mo idad kag jubinta, niya gipausan, paabot og 100. Karon maabot na pag 101. Mura magdili, ihatag na ang galing niya. Tama yun ka. 1 million pesos cash gift alang sa Pilipinong centenarian. Aprobado na sa third and final reading sa House of Representatives. Ang bill nga ga-increase gikang 100 nga to sa 1 million 100,000 to sa una. Karon 1 million pesos na nga ihatag sa usa ka Pilipino centenarians nga moedad og 101 years old. Aniya man sa Pilipinas nagpuyo o sa abroad, samtang 25,000 ang ihatag sa moedad og 80 og 80 anyos, 85, 90 o 95. Kanyang 80 mo ginya siya ang pinakasugod. Kunya ba siya malimtan nimo, dugay ka ba kadawat, maabot na kag 85, pwede ba ka makakuha? No? Pero mo ra gyapon 25 ra gyapon sa mga angwango nga makalimot nga abot lang 90. At least napamoy 25 mil. Pero panikamuti mo abot og kuan. Mabot yung 101 mga edad mo kay para na kay 1 million. Pero sa maho naman tang kuha na niya, yung tang yuta niya. Niya paabot pa kasi mong lablay pa niya mga edad. Bahaya niya, basta na ako 1 million. Problema, saan yung pag-gastos 1 million at tira na naman mong tigulang? Diyan niya ka mag-date-date. Diyan mo gamiton na nakuha 1 million sa wakas. Mayaman niya ako, pwede niya akong maghanap ng relasyon. Pero unsa na edad? 101 years old. Nga niya yung edad, pero yung mama ni mo kaya na sa mga 120. Yun niya, stricta gyapon kasi niya. Gyag! Unsa ka sa gawas, bantay ka ha, diyan ka sa balay. Oy, naday ko kaila na, no? Pero dili sa Davao, naadto sa mga lugar, mga kabisyo. Sa bukid nga bahin sa mga lugar. Tigulang nangit kay siya. Mga nana siya sa mga 80 yata. Unya tapos yung mama kay nasa mga 90. Dili gyapon siya ginatugutan mo laglaag siyang mama. Sabaan gyapon siya antud karon nigulang wala gyapon uyab. Makantsawan na lang gutod siya magara-garaan ba nga oy, nay mang regards nimo. Kasabaan daw siya usahay daw kay mama. Di po siya musukol kay mama mo. Maun siya piyang mama niya tigulang na ba pud siya no. Sige, daghang salamat sa inyo o gato, padayon to sa tuwang paglanog-lanog o padayon sa pagpahimsog, ha?
And of course, di ay mga bisyo my love sa mga adunay gibating panglabad-labad sa ilahang panglawas. Okay, Calabo Plus Herbal Oil Liniment. Ihaplas lang ni siya nga liniment numero 1, aprobado garantisado. Calabo Plus Herbal Oil Liniment, amigo. Huwag tang sa banuhot, suhot, sakit sa panit, samad, kabahong, baho sa tiil, sakit sa ulo, sakit sa tiyan, sakit sa ngipon, bukol-bukol, hubag-ubag, matagtiki, arthritis, rayuma o guban pa. Mupatay sa kutog, moisturize sa panit, humutog sakto sa kainit, bugnaw-bugnaw, nindot sa paminaw. Insect and mosquito repellent. Alang usab sa mga nasa opisina o kabiyon sa biyahe gamiti sa Calabo Plus Premium Rub. Alang sa pingot nga ilong, hubak og stress nga paminaw, mag Calabo Premium Rub ka na. Para ang buhay, hayahay. Para sa mga kagid-kagid og baho sa lawas, panabon gamit ang Calabo Plus Herbal Soap. Para pampaputi o papabata sa kutis, Charisma Beauty Soap. Para sa pahamis o pandepensa sa kutis, mag Charisma Kojic Soap with Sunblock Protection. Kinigato ka nato sa Yes Sir Marketing Calabo Plus Herbal Products kaysa Calabo Plus tanang balatian tudas. Hala sige padayon ta sa unahan. Duyog yapon sa paglanog-lanog alas 12:21 so diri sa ato ang programang Tutok Pakatok sa Udto. Yes Sir Marketing. Yes Sir Marketing. Yes Sir Marketing.